si Pidencio Milalios, usa ka yanong mag-uuma, nagpuyo sa sakop sa Kinawi, Libuna, Bukidnon. Nagtikad ko sa yuta nga 3 ka hektarya. Sa akong pagsugod sa akong pag-uma, pagdaro gipragos aron sa pag-prepare sa pagpugas. Ginominar ako isip outstanding corn farmer sa probinsya sa Bukidnon. Aduna ako'y 3 ka hektarya nga akong giatiman, nga mao'y akong gitamnan sa panahon sa tintanom, mais, sa panuig, mais akong gitanom, sa buklas, mais sa gyapon akong gitanom, panahon sa tinghuaw, ang akong gitanom, aduna ko'y mani, nga gamay, aduna say munggos. Sa dili pa ako magtanom sa akong yuta, kuhaan ako og soil sample ang maong yuta aron mahibaw-an ako unsa ang acidic iyang kaparat. Ikaduha, aron sad nako mahibaluan unsa nga klase nga abono nga akong gamiton para sa pagtanom. Pag human ako kuha sa soil sample sa akong yuta, ako dayong andamon akong pagadarohon sa makaduha o ako sang karason sa makausa. Human sa pag-andam sa akong luna, magpili na kog binhi nga hybrid nga tested and proven nga haom gyud dinhi sa among lugar. Inubanan sa paggamit sa inorganic o organic nga mga abono nga niya sa among palibot nga decompose sama sa hugaw sa baboy, agungal o raisal nga hinatag sa poultry nga niya sa among barangay sa Kinawi. Sa akong pagtanom, doon ako'y gilapdon nga tudling 70 cm o doon na sa ko'y 20 cm nga punuan sa mais. Aron makuha nako ang 71 mil ka punuan sa mais sa usa ka hektarya. Sa pagtanom nako sa similya, gisagulan nako og bayuin isip dugang abono sa nitrogen og nakita nako sa sulod sa 3 ka tuig nga maayo gyud ang bayuin sa wala. Sa pagsumpo sa corn borer, gigamitan nako og trichograma aron sa pagminos sa gasto. Pag abot sa 110 ka adlaw, pagasanggion na ang mais o pilion ang daot, ang maayo akong ipasilir aron makita nako ang maayong kalidad sa mais nga akong ibaligya. Gawas sa pagtanom sa mais, nagbuhi po ko og baboy para makadugang og income sa akong pamilya. Parang makaminos og gasto sa commercial feeds, naggaling ko og bingala nga akong gibahog sa baboy ug ang tahok nga akong gibahog gitanom nako diri sa kilid sa akong luna. Pinaagi sa akong pagbahog, ginaling nga bingala ug tahok, nakaminos ako og 1/3 pagpalit sa commercial feeds. Kining mga pamaagi sa pagtanom sa mais ug pagbuhi sa baboy, nakuha ko kini sa pag-apil-apil sa seminar and training, sa field days, sa field tour, sa Department of Agriculture, sa lokal o sa national. Kini nga kahibalo, akong gipaambit una sa kauban ako sa Gango, Kinawi, Sipar, Producer, Cooperative o sa mag-uuma nga dinhi sa barangay Kinawi.